Ini ibu signal. Yung cell number 0930-9736-009. Kung balikan 0930-9736-009. Piningin nyo ang alagad, Mr. Calabo, Jesse Castro Srinobis, panamilit na o buingon ang Diyos magapanalangin at natong tanan. Praise the Lord, hallelujah, dalago ng Diyos, baba. Dedicated to bring the good news to the Filipino people. Kalabo plus, kalabo plus, kalabo ang kalabo, kalabo, magkalabo-labo yun ka. Service. Yes, you heard over 549 kilohertz. DXHMAM. Money. We are one. Us, the radio and Turn FM. 4 decades of credible broadcasting. CMN. Ang kalabo, kalabo, kalabo-labo. Member of the Sun. Artis pagkaon eh. Nag-ana ninyo. Sige, ariyaon ang tig mo. Itungaw, gipurgas, gitungot, ibangas, taywang magkangkalon. Gitingkot, gibunggan, gibumbok, ikiban, taywang magkamison. Mihungaw, misanag, misinaw, nitilang, kay kikintan, intaw. Pag-upo, pag-ugas, pag-bumba, pag-waswas, kumot, lamig, kanon, unsaman. O lagi, nakatagaan giday mo, bright. O sige, yapay, ikaduhang tig mo ha. Naligo ang upaw, nagtuyo sa kantaw, sa tumang pamingaw. Ang ulo nagsinaw, huwag gamaw, tunod sa kaulaw. Mananggong lumaw, sa gamay na tagyaw, magtunay pang upaw. Mangilaw na nanaw, sa upaw na sabaw, sa pinahanggang pasaw. Ang sanan. Ha? Sige. Abang Brian, gilian. Masakay mo kuros muna ako, ha? Maok ini malatig mo, nga sayon lang tag-anon. Isang sa may bata, dali lang litukon. Kung nagaling doon kay tigmo, nga lisod pagsakton. Ikaw man ang nagtig mo, inosang panparon. Sige, mga bata. Standby sa ta. Ito sa pasuluhan na itong kungko. Ay magunahuna sa kuko sa isunod tigmo. Ha? Hello mga bata, managtugkar nga itong kumbo. Karon, andam na mo ha, ikato katig mo. Ano yan? Mugahi mo homo, kuya mo, kulimot lami nga ikahapon. Muliloy mo latag mo luwang, binan lami nga kumuton. Musuot mo buwa sa lupa ng basak nga hulbuton. Napuhaan mo ang hiwang kataron, lami nga isumsum. Ang sama! Aw lagi, bright, gidi ay ning mga bata, ada? Nana, tapusoy na ito ha, makita natin si mo. Maok ini mga tigmo, masayong lang tag-anon. Isang sagat may bata, nalilang litukon. Kung galing doon ang kay tigmo, nga lisod pagsagdon. Ikaw man ang nagtigmo, ikos ang pagparon. Oras, doon kita 10 minutos bilabay sa alas 4 sa kahaponon dinhi sa tugasibihanan sa DXHM. Ngayong hapon, kaninyo nga tanan mga pinangka ng tigpaminaw, welcome sa tuga programa. Hi ma'am. So ngayong hapon tanan mga naminaw labi na sa tibuok probinsya sa Davao Oriental diri sa tuga syudad sa Mati. Madayaw na hapon. Madayaw na pag-abot. Dito sa kwan ba kanang entrada sa siyudad sa Mati, madayaw na pag-abot. Kunya gikambihan to nila tong madayaw na pagpanaw kay medyo pangit daw tong term. So pangit ba to sa Tagalog to madayaw na pagpanaw. So medyo kuanto kanang sabotable daw kuno nga kuan word sa Mandaya. So at the same time kung dito sa Tagalog
pangit dito. Mali na pagpanaw, medyo di panaw na ba? So gikabihan to siya. Anyway, so kumusta ka bugatanan ha? Labi na sa ato mga kaigsunan nga nagpabinaw sa mga nagkalinay mga lugar diri sa ato ka probinsya sa Davao Oriental, mga kasikbit man or mga lugar nga maabot sa ato ka pagsibya. Kumusta ka bugatanan din ha? Malipay pagpaminaw kamugtanan. Welcome sa pagtubag nining atong bagong tigmok. Hapon ha? Dili murag mag 3 weeks o 2 weeks na niya tigmok mahigala. So para basit maapasad pa ni sa atong mga suking tigpaminaw sa katapusan sa January, isulti na nato ang tamang nga tubag ni ini. So timanin ninyo karong katapusan sa January ay isulti na nato ang tamang nga tubag sa atong tigmok mga pinangga. So niya ugmang adlaw di po kita ka programa kay siyempre udunay paghimon nga procession ata sister no or procession alang sa pagselebrar nato sa kapistahan ni Senyor Santo Niño ugmang adlaw or labi na sa kapistahan dira sa may Bilawan po di ay hagpiesta sa tanan mga nagselebrar sa ilang mga piyesta sa mga nagkarelay mga lugar diri sa atong siyudad sa Mati sa atong probinsya no hain man ang nagselebrar karon ay mo tubag kay basig mo atako din. Ay nako. Yan. So may hapon sa atong mga kaigsunan din nga nakaantabay or nagapaminaw matag hapon. Minaw karon sa DXHM. Kaya salamat labi na sa atong mga sukitig paminaw nga nagapaminaw sa ubang mga kabukiran. So live na live kita mga higala sa atong Facebook. At the same time sa atong YouTube channel. YouTube channel. Kung na nga itong YouTube channel mga pinangga, pwede ka mga magtanaw din ha. Live kita mataghapon sa itong programa. So may pagpaminaw sa tanan ha. Sabi na sa anak karon sa mga nagkari mga kabukiran. Lagi, nakatagaan giday mo, bright. O sige, yapay, ikaduhang tig mo ha. Naligo ang ugaw, nagpuyo sa tangkaw, sa tuhumang paminaw. Ang ulo at sinaw, huwag kamaw, tunod sa kaulaw. Manangkong lunaw sa kamay na kanyaw, magpurong ay pangkupaw. Manilang mananaw, sa umaw na sabaw, sa bilarang ng pasaw. Ang sana. Sige. Bright, gini ay. Basta kayo mukuros una ako ha. Maok ini mga tigmo nga sa iyong bantang ano. Isang sagang may bata, dali lang ito po. Mga galing duhat kay tigmo, nga lisod pang sakton. Ikaw man ang nagtigmo, isang barbaro. Okay, so balik kita ha. Medyo nakuha lang tayo. Medyo ang to live sa Facebook no. Ay nako, so padayon ha. Paday kita sa pagpatubag. At the same time, doon kita yung mga pahibalo. May power interruption ha. Power interruption on schedule power interruption on January 19. Adlaw ka ng Domingo no. 2020 Sunday from 8 a.m. to 12 noon to facilitate the line clearing along Capitol Hills. So, ang mga affected areas, ang entire Capitol Hills. So, walay kuryente gikan sa alas 8 hangtod sa alas 12 sa kautuhon. Ito kasi sa apel ang clergy. Dili apel kasi sa rahan. Alas 8 hangtod alas 12 sa kautuhon karong Domingo. Ang blackout lang dito sa may Capitol. Apel ang kuan, so let's spirit nato sa buntag mo. Palo ang transmitter sa Capitol. Pero ang DXHM andar na siya. So mo na mga pinangga entero Capitol walay kuryente karong umaabot nga Domingo gikan sa alas 8 hangtod sa alas 12 sa kautuhon. Kaya magpasilidad sila sa ilang power in
magpasilidad sila sa line clearing along Capitol Hills. So walay kuryente! Domingo na. So kira taga Bilawan. Limantala ilahang pagsaulog sa piyesta sa may Bilawan. Labi na kang Randy Constantino. Kay medyo maluyag si Mr. Randy Constantino kung blackout. Kaya panawagan nga to kang Evangeline Sarasunas kung naminaw ka karon Evangeline ang imong pitaka or wallet na karon sa Dacalos Pharmacy. Palihog lang sa pag-claim dito. Kini si Evangeline lumulupyo dala sa may Kabadyangan, Lupon, Davao Oriental. So kung naminaw karon si Evangeline or iyahang mga friend, palihog lang sa pagsulti ngadto sa hintungdan buhat sa Kaluoy. Kay para pod nga maadtuan niya ning iyahang mga valid IDs na sulod sa iyahang wallet. So kung kisa man kadto mga friend niya or either mga silingan, palihog lang sa pagsulti ngadto sa hintungdan mga pinangga na mong tigpaminaw. Dugang gyapon kita sa itong mga panawagan, gitawagan ang iyahang mga igsuon, mga anak or mga kaparentihan ni Percival Masaudlin Sayman nga lumulupyo sa lungsod sa Manay. Kung kisa magkadtong naminaw karon nga mga kaparentihan, silingan or mga higala, ayog lang sa pagsulti ngadto sa iyahang mga igsuon or mga anak ni Percival Masaudlin Sayman nga lumulupyo sa lungsod sa Manay. Nagpag 70 anyos na nakaroon sa may provincial hospital, walay nagbantay yung taon. Walay nagbantay. So palihog lang yung taon, palihog lang at tunin nyo inyong miyembro sa inyong pamilya. So doon na kita 18 minutos bilabay sa alas 4 sa kahaponon mga pinangga namo dinha nga binaw karon. Kung sa may tubag ninyo sa tugatig mo sa layo maayong tan-awon, apan dili makikindulod ini mga higala. So kung doon mo itubag, tawag lang kamo sa tugalinya sa 0975-8144-925. Mga tugalinya kung doon mo itubag mga pinangga. Niya sa Smart 0909-956607-3. Doon na mo itubag mga higala ng atong tigmo karong hapuna, karong adlawa. Pagaligawot yun mo nga makatubag basi ka mo na ang maswerte nga makatubag ni ini o makauli nga doon yung mga madawat ninyo nga mga pampremyo ikan sa atong programa sa DXHM ang tigmo sa kahaponon. So kung makatubag ka mo, makadawat ka mo og radyo, cellphone, bugas 5 ka kilo, plus ang atong sabon, napay sabon. Ang load na to adlaw nagadugang kini hangtod nga mukabat tag pila ka milyon. Milyon. Grabe. So mga higala pagalikamot jud mo nga makatubag sa tugatig mo, kay basic ka mo nang maswerte nga makatubag din Okay, so may hapon sa tanan mga naminaw din sa may banay-banay mga tagalupon. Kumusta mga tanan din Salamat sa pagpaminaw. And of course, sa tanang mga naminaw pudla sa may San Isidro, iiglit ang atong mga kaigsunan din na naminaw. Ay nga to kang Neil James, mas pangalan, Neil James Donato. So may hapon. Okay, so sunod-sunod na yun ang mga tawag sa tugalinyo. Ay nako. Sige, likamot mo nga makatubag. Likamot mo dahil sa tugalinnya kay basig maswerte mo nga kamo ang makatubag niini o siyempre makauli ining aton mga pampremyo nga nakakaroon diri sa ato nga sibihanan ubay bayan ni bayan ang kanang cellphone radyo nga bigon mo ni ginapaminawan na mo sa una kanang drama may drama sa DXHM. Huwag tang man to, no? Nawa ba? May mga drama sa una katong Pandora. Ang lalaking si Donato. Basta di Pandora ang kahit lang itong drama. Napabinaw na mo ito sa DXHM. So, ang edad na ako ito, murag, kung pa lang, murag
8 anyos. 8 anyos 4. Niya nagpaminaw kong mga drama sa DXHM sa una. Niya sa kuan, sa Davao, o sa Lapu-Lapu. Gidi ay ning mga Sa Bohol ba? Nagpapag Cebu. Paminaw sila mga drama dito. Niya magkuan, may kuan, tinas taas para makaabot dito sa Lapu-Lapu ng signal. Niya gamit ang among radyo, minaw niya itong drama ng Kulapo. May drama sa mga Kulapo o katong drama nga King sa siya. Drama. Kaya ito nga drama niya naputi drama sa unang kuan. Basta pertidaghanag mga drama sa una ba. Itong malingaw dili mismo tanog TV sa una. Wow, TV sa sa una maminaw gid mga drama. Malingaw pud paminaw. Niya pagka nagidan ako kuan nag-appeal ko mga seminar, kita gyud ko gyud sa ila pagdrama ng mga pinangga. Pinakuan kanang sayandra pagdrama or kanang gina-action gyud nila dili day microphone lay nakatubang ang atubang nila unya na matubang na sila. Magtapad ra sila sa mga silang gipangbasa nila yung script nila. Kaya mga tingog, mga gwapa kay tingog, mga gwapo kay tingog. Pagka magkita mo sa personal, ay nito hanay. Ay nako. Kita igual ni sa kita ko sa kuan sa Davao ana. Unya dito sa kuan pod dito sa tulang lugar. Ako nakauban po gihapon nga miyembro gihapon ni anang drama sa seminar namo sa Manila sa una. May mo drama, kay po mo dalag kuan programa no. Kato si Goliath ug Steven nagdrama sila sa Biwo ko nakita ko ato sa una. Maiga po mo drama to si Goliath ug Steven. Ay nako. Okay, so salamat kay sa mga sponsor. Ato pasalamatan kini si Miss Lizelle Morales ng Tagum City. Pwede na si Pakulo niya itong adlaw Martes, no? Huwag nakasulti, huwag nakatubag. Nga, kung kisa man kadtong makasulti, kung unsay gigamit niya, nganong makinis daw ang kanyang balat. Nganong makinis daw ang kanyang balat, or pati ang mga dagway, o pati ang dagway. Yung mga dagway, kisa man ang dagway. Ang dagway. Bakit daw makinis ang kanyang balat? At sa kanyang mukha daw bakit makinis daw. Kung makakasagot po kayo, makakatanggap daw kayo ng isang sakong bigas. Tagalog yun ha. Yan. So, mo na mga gala ha, mga pangutana kung makatubag ka mo o sige ginagamit niya, siyempre tagaan mo sa kasakong bugas ni Miss Lizelle. Kanan at si Miss Lizelle kabutan. So salamat Miss Lizelle ha sa pag-suporta sa tugang programa labi na nga ito kay Gulbinyor Donato. Yan, so mga gusto nga magpalit og mga native products at lang kamo kay Gulbinyor Donato at bang sa may Petron Gasoline Station tapad lamang ni Clergy. So daghang salamat Gulbinyor. Maricel and Jojo Sapatusan sa mga gusto nga mangukay og sapatos at lang kamo sa Maricel and Jojo Sapatusan nga nahimutang dala sa Biwok tapad lamang niya ng convenience store. Yan, so daghang salamat Madam Maricel and Gus Jojo Maginsawa. Edgar Felix sa mga gusto na magbaligya sa ilahang mga produkto sama sa inyong mga kupras, mais, abaka, ay lamang kay Gus Edgar Felix sa San Ignacio Manay. Pwede pagka mag-grocery sa tindahan nga pangmasa lamang nga presyo. Edgar Felix lamang mga pinanggahan. O siyempre kini nga programa gihatod kaninyo sa GC Marketing ang tigama ug tiga pudapod sa mga epektibong herbal products sama lamang sa Calabo Plus Herbal Capsule. Doon. O siyempre Calabo Plus Liniment Oil. Nodin Grinder, kung kamo mo palit og lubi ato lamang kamo sa Nodin Grinder, sunod lamang sa Madag Public Market o lamang sa Baker Center. Ano na sila tag 15, tag 12, tag 10 pesos lamang unya libre pa gyud kagod. Pwede pud kamo nga magpagiling sa inyong pagkaon sa inyong mga bata kanang di ba tinalugaw ninyo para ginagmay gani. So pwede na ninyo pagiling dito sa kang Boss Nodin kanang kape, no? Kanang native nga kape, gusto ninyo ipagiling ng mga pinangga, dito lamang kang Boss Nodin. Kakao, pwede kay Boss Nodin gihapon na siya. Pagbuhat mo amik sa itong mga kaigsoon ng mga Islam, dito lamang kay Boss Nodin gihapon. Pinapol na dito mga pinangga. O siyempre, salamat kayo sa itong mga suking tigpaminaw, pasalamatan gihapon tamo ha, sa gihapon mga sponsor ni ato nga programa. Kaya tungod ka man ang nagapaminaw, number 1
ang iyong programa dyan sa puso nyo. Char! Salamat kayo ha. So labi na sa itong mga kaigsunan nga nadala sa mga kabukiran, naglanog-lanog ang ilang mga transistor radio mataghapon. Oy, aron sa pagpabidaw sa tigmo-tigmo. So daghan salamat. Okay. So akong balikon mga higala, wa pa dyan nakatubag hangtod karon kini nga nga tigmo sa layo maayong tan-awon apan dili makita kung duulon. Unsa may tubag ninyo? So tawag na kamo sa tugalin niya. Hay ngadto kang Sharon Sauman. Sabi niya Kuya Jeff, mayong hapon kang siya. Siya lunya po sa umaga. Salamat sa pagtanaw ha siya. Ug may hapon dala kaninyo nga naminaw karon. Nagtanaw sila sa tugal live. Ug sa tanan-tanan nga naminaw dala sa may Holy Cross Manay labi na sa mga taga Saragusa. I-greet ang atong mga kaibigan. May hapon ha. Salamat sa pagpaminaw kay daghang nagpaminaw din ha. So doon na kita 27 minutos milabay sa alas 4 sa kahaponon. Adlaw karon nga Huwebes ha. It's 16 sa bulan sa Enero. Oy, happy birthday sa tanang mga nagsilibrar silang adlaw nga natawhan karong adlaw. Kinsa may nagsilibrar ha. Unya daghan og handa. Kami ta maghanda mi so kung mag-birthday mi sa among kuan adlaw nga tawhan taon mga pinangga. Dilitson mi usa ka kuan sa kabutiki fights na sa mga bitaw. Walay ginabuhat namo sa unas bukid namo. Sa kabutiki fights to oy. Aw lagi nakatagaan gyud mo, bright. O sige. Bona ter gikan sa alas 8 hangtod sa Domingo na ter. Domingo. Alas 8 hangtod alas 12. Suko ka di kasi sa kay Apil do Purge. Malipay man na basta kuan daw, basta apil daw tanan. Tanan lang. Ay, dako ako balik ko na. Aduni kita power interruption on January 19, 2020. Adlaw ka na nga Domingo, gikan sa alas 8 untag na sa buntag hangtod sa alas 12 sa kaudtuhan. Kaya magpasilidad sila sa ilang line clearing along Capitol Hills o ang mga affected areas entire Capitol. Yan, walay kuryente. Mga na mga higala. Okay. So, dire na kita sa atong atong linya, no, daghan na gyud ang nagdahil sa atong linya nga mutubag sa atong tigmo. May hapon Kuya Jeff, may hapon kang Crisel ni Donato Bugsat. Ma-shout out po Kuya from Davao City. Hi, may hapon kang Gmar Manibad, may hapon Gmar. Hi Kuya, wala lagi ka nag-live tigmo sa sa Spirit FM wala na, gitanggal na sa Spirit FM. O kung maminaw ka sa Spirit FM, wala na sa Spirit FM, gigikuan na. Nanay, nga programa. Guess naman nila. So, dapat rin, hi Kuya, pag-grip ni diri sa Tarragona National High School sa tanang busy kayo sa 3rd grading exam. O sa mga taga-Purok, Anlugan, Old Makupa, Manay, Davao Oriental. Salamat Kuya, maing hapon. Gikan kang Randy Felix. Hi Kuya, good PM. Great lang ako ang kanang taga-barangay Taukanga, Manay, sa mga Magno awit. Kanan lang Kuya ang nag-greet mo si Juni Magno ng Caloocan City. Ay, may hapon. Mga taga-Caloocan City. Salamat na sa pagpaminaw. Okay, so mga kini inyong madunggan kung ang inyong atubag sa tugatigmo ay mali. Wala inyong madunggan ha kung mali ang inyong atubag, pero kung tama, ayun, inyong madunggan ha kung tama or mali na inyong atubag. Nga naman niya, ay, ikot lang. Ay, nako. Sige, dahil kita sa tugalin niya. Ato na pagkasugdan sa pagpatubag, kilig at tugatigmo. Akong balikon ha, sa layo, maayong tanawon, apan dili makita kung duolon kung sa tubag ninyo. Yan. So sa mga mutubag, ang ato galinya sa TM 0975-8144-925 o sa ato galinya sa Smart
0917-956-6607-3. Yan, wala nga tugalin niya kung dumitubag mga pinanggalan. Sige, dial na ka mo. Kay Basig Day, makatubag din ha, karong habula. Huwag kaboy, maswerte. Yan, ay, ganito sa pangalan nun. Angel, Sunshine, My Life. Muna'y ginapangita sa mga laki kanina ng mga pangalan. Siya nga kung angel nga ilaw sa kong kinabuhi. Ay! Sunshine, My Life. Magpailaw, magpailaw ni ining akong kinabuhi. Oy! Ano ka puta? Pangalan niya, Angel, Sunshine, My Life. So, magpailaw yun siya. Oh, nakitas, tugalin niya. Oh, ay, attention sa tanan ha, kanang mutawag din sa tugalin niya, ayaw mo paduol sa inyong mga radyo kay mag-feedback. Dili ko kadungog sa inyong mga tingog. Siguro kamo makadungog, pero ako dili sa studio di kadungog. Kay mag-feedback manggod na inyong mga kuan ang tugalin niya. No? So, palayo lang mo sa inyong mga radyo nga gipaminawan din ha kay di ta magkasinabot. Oh, sige. So, dire kita sa tugalin niya. Hello. Hello yan, ng hapon. May hapon, kinsa ni? Leo Giyaw yan. Si Leo Giyaw. Leo Gihaw. Taga diin man ni si Leo Gihaw. Nagat. Taga Nagas. O si ato, Leo Gihaw. Tugak ko tanitog mo yan. Tubag kas tumatig mo. Kung si tubag ni mo? Hindi na imagination. Imagination. Ano ba kanta ng imagination? Imagination. Ay, mali na, Gihaw. Bago itong kuhan Little Morales. Michelle? Anong goodbye Michelle? May tell mo? Lisel siguro, Lisel. Bago ito bago. O, sa may tubag ni mo? Hindi na ito. Hindi na tatalan. Hindi na tatayan. Mag-inis ni Lisel, ha? So, umot lang. Sige na, ikulan ako niya. Kung mutawag si Lisel rin sa tuwa, ito pagutan siya kung luta tayo na gamit niya. Ha? Sige. Great ko, galang. Mag-greet ka gamay. Sige, padayon. Great na kasi sila, yung galing. At ito dito, skala rin dahil, date, pangalita, radio litan ko. O kakong kanda ya, at tawagan na. Narito ko song. Kung saan man nga kanta? Everyday I love you. Everyday I love you. Mas kanta niya. Everyday I love you. Salamat kayo ha, Leo, sa pagtawag. May hapon. Kuya, greet lang nako ang tanang taga-barangay Tawka nga Manahe. Kalaminaw karon niya sa imong nga programa. Yan, way sa pa yan. Kuya, may hapon, i-greet nako akong mama, kay papa, sa akong manghod diriya, kay Cecil, Aisa, Michi, o Roslyn, Jovelyn, Bunda, Serafika, Kuya Gary, Rosana, Juk, Angela, Susan, Jan, Boy, Bunda, kay Chailin, Kitilin, Makasasa, Ate Merlin, Abilianosa, Aileen Baitula, Lisa Lumiapon, Jimalin, Bunda, request ko kanta, relax lang kuya. Thanks ya. Kuya, salamat ha. Hi kang Lin Tunong Sam. Or saan siya? Lin Tunong Sam. Wow. Yes, konblentan mo ko di pangalan. Lin Jeffrey Donato. Ay! O, napanggapon sa tugalin niya. Hello? Hi, kinsa ni? Maritis Madanlo yan. Si Maritis Madanlo. Taga-asa mo ka, Maritis? Taga-Naga. Taga-Naga. So, say ato. Matag-an ko yan, try lang. Kung sa may tag-ani mo, Dili nga gabon o ulan niya. Gabon o ulan? Sige, tanaw na to ang bulang kristal. Ay! Malik! I'm sorry, my love. Ay, dili nga ako anya kaning rainbow o langit. Rainbow o langit? Ay, mali gabon. Ko anya angin. Ha? Ay, hindi gihapon. Dili, Jok. Mabit ko ya gamay lang. Sige, padayon.
Mag-greet ko sa Lunyapon family, Maputlag family, Malindad family, o sa Magando family sa mga butan lang, kana lang niya. Di tanan. Ano mga madan? Ano mga butan? Grabe ko pili mga but. Sa mga butan lang daw. Tanan lang, tanan. Tanan na lang mga madanlo nga mga gwapo na lang, gwapo na lang. Ayo anang kanang butan lang. Na may discrimination dayon. Mura magbabae ng pilig lalaki kung kakita og lalaki nga dunay tattoo nga gwapo mo nga wow, astig, astig daw. So kakita kong lalaki nga pangit niya dagita to mo nga ew, adik. Discrimination gihapon. Dre gapo kita sa Tugalinya. Hello. Hi. Kinsa ni? Hello, sa Lunyapon. Ay, Lisa lang niya po. Nung sa may ato, Lisa. Nung sa may ato. Kaya pwede na po, matubag. Ay, mutubag ka. Pwede. O sa itubag ni mo. Di ka na alibang niya. Alibangbang. Kuha ng alib-ali. Niya, binla ng bangbang. Hira na yun. Ay, mali. Mali gihapon na, Lisa. Sa paman. Mag-greet lang po niya sa kailang. Mag-greet na lang ka. Sige, padayon, Lisa. Kasi greet na ako sa tulong by tulong ko yung big family, Bati Maricelo, Bati. Pamit ka na, gana lang niya, mag-greet ko siya pwede. O sa man nga kanta? Katungkog na sa tigulang. Gugmas Tigulang. Oh, hindi gid siya ng Gugmas Tigulang. Sige, salamat. Ngayong hapon. Si Lisa Lunyapon, taga Tubaong Tarragona, ang gwapahon. Ano na kita, 38 minutos, milabay sa alas 4 sa kahaponon. Padahing po mo mga pinanggan sa pagtawag sa Tugalinya kung doon katig mo, ha? Yan, so dial sa Tugalinya 0975-8144-925. Wala ka Tugalinya sa TM o sa atong smart 0909-9566073. Ano nga Tugalinya kung doon mo itubag mga suki na muntik paminag din. Ay mo kalimot ha, kay basi ka mo ng maswerte nga makatubag ni ini. Ay pagpaminaw sa tanang mga kapulisan nato, mga sundaluhan, no? Sa atong mga mag-uumad nila sa mga kabukiran, kumusta? Unta nga, nagkanay ko anin ninyo, pinakaroon nga hapit na po ng kuan. Ang karoon siguro, kating ulan naman po, ting init na po, ting ulan, ting init, halo-halo ba no? So, kira, medyo nindot ang atong karoon. Yung pasakuan, Yero Berat. Yero Berat daw kung yung pa sa mga Chinese. Expert about sa kuan mga ako, di ko hiligan na yan. Zodiac sign na puno sa patok. Ang kahinat na ng buhay mo, kung yayaman ka o hindi, sa kanila. Hindi ko lang. Ay, nako. Napagyapos to galing niya. Sige, nagkatong pagtagadin niya sa TM. Hello, may hapon. May hapon, kisa ni si ay tatagtuhan, taga Kasunugan Buso. Kasunugan Buso. Ang gwapahon niya, siksihon sa may Kasunugan. Dili po na ako pasunahan. Basta, in short, basta gwapahon, siksihon, tama-tama lang. Kaya kung pasubrahan po na ito, basta yung mag-hiro ng tawanan. Ito, gwapahon, siksihon niya, simplihon. Simplihon. Alangan. So, unsa may ato? Ang atong tigmo, kumusta naman si Dudong Numalata? Joke lang ito eh. Ang atong tigmo, atong tigmo, sa layo, maayong tanawon, apan dili makita kung duulon, kung sa itubag nimo. Ano, amigas niya? Uy, amigas! Igagaw sa amigo na ako, si Dudong. Ay, mali!
Alam ko yan. Sige pa na yun. Nag-return ako kung na kay Robert Christian Merido Randall yung Detail. Kung ako sa dito, kay Kapinday ang Christian Sulaytay. Kung kay Christian ang Syndicate Untuhan. With Pangulibay. Kay Nidot Magandam, Tata Malintag. Kay Tata Manggod. Kung sa tanan na lang namin. Sa tanan na lang. Ay, doon na wala ka ng mga sa mo. Sige. Yeah. Mag-request ko yan eh. Kung suman nga kanta. Ano ko yung pula? Manok na pula. Asa ni pahinungod di mo nga kanta? Perfect lahat. Sige. Hiling mo ni Secret. Hiling mo ni Secret sa na pang panahon bata. Iga. Sige. Sige, salamat kayo sa pagtawag. Hoy, nandiyan po ka mo sa pagtawag. Itong oras pagkapinangga, doon nagitay 42 minutos bilabay sa alas 4 sa kahapon. Mata kita ko ng paglingaw para kaninyong atanan. May huda ko sa mga tipaminaw, dres may damping, napina dres may pahamutang. Saan ka man naroon, sana ay naririnig mo pagsigaw ng puso ko. Patawarin sana ako pagkatapos na ang lahat nito. Kung yan ang gusto mo at ika'y masaya, walang magagawa kundi ang pagbigyan. Sana ay makita mo ang hinahanap ng puso mo sinta. Sana ako'y mapatawad mo, walang magagawa pagkat nilisan mo. Darating din ang tamang tao na mamahal sa'yo. Aking sinta, yan ang tadhana ng buhay ko. Wala na akong magagawa, kundi ang pagbitiw sa'yo. Kung ano gusto mo, mabigay masaya, walang magagawa kundi ang pagbigay. Sana ay makita mo ang hinahanap ng puso mo sila. Sana ako'y mapatawad mo, walang magagawa pagkat nilisan mo. Darating din ang tamang tao na mamahal sa'yo. Gusto mo mabigay masaya, walang magagawa kundi ang pagbigyan. Sana ay makita mo ang hinahanap ng puso mo sinta. Sana ako'y mapatawad mo, walang magagawa pagkat nilisan mo. Darating din ang tamang tao na mamahal sa'yo. 42
36 minutos, milabay sa alas 4 sa kahapon ng datuas, walang magagawang Christian music sa tuwaga Pinanga. Ay, salamat sa pagtanaw ni Nitang Jane Puentes. Kaya salamat sa pagtanaw. Panagyan po kita sa pagpatubag sa tuwaga Tigmo. Ay, may hapon nga to kang Vilazzo. Yan, hi ko may hapon, greet na ako mga auntie, angkol dira sa may madsayap sa mga padaw, mandagyo o i-greet ko na ko si Ninang Merma Donggon o Angkol Nunoy Donggon. Salamat sa pagbasa, Kuya G. May hapon niya, mag-greet ko dito sa may tagtuod. Tigmo ha. Nila ni Mama, ni Nita, Awit, pati sa kwan ba, sa Facebook, i-jim mo hapon nila. Kung sa akong papa na si Johnny, so, Awit family, Carmina family, ang nag-greet mo si Jeric Awit ng Tagum. Daghang salamat sa pagbasa. Way sa pa yan, Jeric ha. I-designan gihapon imong greetings, ang imong sa social media. Puros ko na ako. Ay, nako. Ay, kuya, pakigreet lang ko sa Danao Rizal, Manay Davao Oriental, Rizal City. Andy Mandabon, Soy Donato, from Donato Mandabon, Mario. Good PM, kuya. Greet lang nako sa Kuitsoon, sa San Ignacio Manay na si John or John Ugminin Albarin, Johnny og Melda Albarin, watching from Cebu City. Yan, hi sa mga taga Cebu. Kumusta mo din ha mga taga Cebu, labi na sa mga Bulhanon din ha, mga taga Bohol. Madyong hapon. Kaya parang po kita sa pagpatubag sa tugatig mo mga higala sa layo maayong tanawon apan dili makita kung doon. Kung sa itubag ninyo, tawag sa tugalinya ha. 0975-8144-925 o sa tugalinya sa Smart 0909-956-6007 o na tugalinya kung doon may tubag sa tugatig mo. Sige, padahin ka mo sa pagtawag kay Obi na po na katugalinya. Sige, dito sa linya sa PM. Hello, mayong hapon. May hapon, kisa ni? Kisa ni Palihog? Si Judeline Masunta ng Nagas. Si Judeline. Hi, Judeline. Kumusta? Mo great. Great. Tubag ka sa tugatig mo? Oo, ya. So may tubag niyo. Kanang kuan, damgo. Ay, damgo. Damgo na akong kagabi kay nanguyab daw ko niya, gibastig ko. Ang tingnan mo yung nanguyab daw ko gabi Ang pangalan si panguyaban ako, sekreto lang Judeline. Ay! Ay, mali na Judeline. Akong damgo ya. Imong damgo. Mali gihapon. Mali gihapon. Imagine daw ya. Imagine, ano ito baga nagagaling? Imagine. Imahinasyon. Dili gihapon. Mali. Kana lang ya. Na, sige. Salamat